and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Nahinumdum ka na ba si mong kagahapon? O sabay na itabo ni mo? Nagpitok-pitok mo lang ng imong mata. Nagunaw na pagani ko. Matod sa doktor, mild ra ang imong pagka-amnesia. Temporary. Musa, dili kinahan lang masinati mo pa ang hitabo sa wa ka pa ma-amnesia. Ang importante para nako, maura si Jay. Ayaw ko giskutin ng taong wa ko magkaila. Aw, ayaw sa kupog sa nga mahinumdum. Ang importante, Wina, nga mo barug kang anak sa tag-iya sa tumbay. Musa, may katuod kang mabadlong ni Bisan Kinsa nga manghilabot sa tumbay. Nagkasabot ka. Nganong imo maging gilabtan si Anma? Oh, kagion sa manggod nako siya. Nakabantay ko. Gituyo gid nimo ang pagduol nako ang kunuhay mo gakos nako. Ug imong gisiko si An. Kung wa pa ko makabantay, natumba na siya. Adamay ra. Mahal ko si An, ma. Di banggiing nang tamang ka nga buwagi ka tong babayhada. Dili kay na nag-iya sa kong kasing-kasing. Gamahimo ka magbuot. Ako ni kasing-kasing. Ug ako mo inhigugman ni An. Tungod lang niya itong babayhada, mahimong mag-iyahay na lang ta? Ha? Bisan kanus amawa ko maghuna-huna ni Ana. Mahal ti ka. Ingon man ang ako mga igsoon. Pero mahal ko usab ang ako kaugalingon ba? Labaw pang mahal ug importante na ako si An. Ha? Nga sa ato pa, imong yun na ikong supakon. Nganong dili mo tunan ang imong kaugalingon aron dawaton si An? Init ang akong buot niya. Ug kanang gipatuon niyang Wa gahom. magpatuo si An nga doon na si gahom. Gani wa si gusto nga makaangkon og gahom. O gano'ng kusog bagay siyang mutagnas umaabot. Unya, wa ba mahitabo ang iyang nakita? Di na ta maglalis mahitungod pa ni Ana, Je. Basta kay wa ko'y gusto ni Anak Anastasia. Wa! O kung magtuman ka magyon sa imong gusto, isipang daan nga wa ka na'y inahan. Ma, Abi na kog, natuog na ka. Kap, sa diyan nahigugma ka. Wa ba'y hasol? Wa man. Pero taod-taod gyud ang among relasyon. Una ko mo desisyon nga pakaslan ang ako rong asawa. Nganong nakapangutana ka ni Ana, Jay? Natuo ko sa among relasyon ni An. Bisag unsaon ko pagpasabot si Mama nga gihigugma ko si An. Kasi nag-ambog tong binuhat na magkipitik sa kong kasing-kasing ug makahatag na akong kalipay. Pero dili siya maminaw. May panahon nga sukdon ang imong kaligon, Jay. Makahimo di ang usa ka inahan sa paghikaw sa kalipay sa iyang anak. Kap, Mahimong maayo lang pagkahilo ang hunahuna ni mama nimo ni atong wina. Pero naarigid nimo ang tanan. dili ko gusto mo pili, Kap. Importante si Mama sa kong kinabuhi. Kay kung dili patungod niya, dili ko mataw ni kalibutana o dili na ako mahimamat si An. Pero dili ko makatugot nga mahanaw sa kong kinabuhi si An, Kap. Mamatay ko kung dili na ako siya maangkon. Kung sa imong pagtuo, makabarog ka na ron magtukod og imong pamilya, nganong mahasol ka pa man. Pero si Mama, Makasabot ra siya, Jay. Mahimong dili pa madawat ni mama nimo nga mawa ka sa iyang kiliran, pero kung iyang makita nga malipayon ka uban ni Anastasia, unya doon na siya apo, makadawat ra siya ninyo. mayo tag. Muna mahitabo, Kap. Nganong dili mo iampo ang maumong problema? Ang kanunay kong iampo, Kap, nga dili lagi ron tamawa si anak ko. Mahal kita ko sa Kap. Bililhon kay si Ansa kung kinabuhi. Jay,
ipadayon ang mao mong pagpati. Ayaw kahadlok, kiniya ka nato ang labang makagagahom nga mauray mo pahigayon unsay alang ka nato. Daan pakit ko. Sa'yo kang ibutangan ni Jay og puti nga rosas ang imahin sa mahal nga birhen. Dili ko ni kuhaon. Pero ako ning hagkan. Una ko ibalik sa imahin ni Mama Mary. Mahal ta sab kaayo ka, Jay. Ipanumpak ko. Tabangan ta ka. Aron mo likod pang atong relasyon. I love you very much. Ibalik ko na ang puting rosas sa imahin ni Mama Mary. Che! Oh. Maayong buntag nang... O kung sa'yo nakaayos, buntag, nga nakakita mang kog demonya? Oh, nang... Hoy! Wa ba'y nakasulti ni mo nga dili ka angay sa akong anak? Kay kung wa pa, karon ako na mo prangkan ni mo nga dili ka angay sa gugma sa akong anak. O kung may kauo ka pa, buwagi ang akong anak! Hoy! Auntie, ay nilang pangita o gupot. Oh! Ako rin nangita gubot! Okay, sa may nangita gubot nato, ha? Kinsa pa niyo? Ikaw! Kay ikaw may midool din eh. O sa'yo makatungod nga matamay sa akong pagkamangkon, ha? Tahan ko ni Jay! O niya ginahan ka rin, Jay. O sa'yo ko nabot. For your info, kanang imong anak mo'y nabuang pag-ayos sa akong pagkamangkon. So, kanang imong anak mo'y sukmate nga mo'y bagagnaw. Auntie, husto na. Ayaw kong pugniha, Dayan. Ayaw, yun. Gusto ko ipagawas ang tanan kong kalagot ni babayhana. O sa ipagtuwa sa iyang kaugalingon, dato na kayo nga nakatamay man mo. Walang si masayod sa iyang gipanulti, Auntie Fanny. O sa'yo ang masayod! O sa'yo mga mahibao! Katiguang na niya! Nanlaro ta manggari ng iyong nga buhok tungkol siyang katiguang. O niya, mayon kang wa masayod. Gipamira na manggari na siya sa iyong kunot. O niya, wa masayod siya sa iyong ipanulti. Ay, excuse me! Wasay gusto ni mo? Bugno! Utang lang gusto na mo. Time Auntie out! Fanny, gusto Time na. out! Kay gihagad ko bugno! Na! Di na ba yung ko? Di na ba ginako na si Iran? Bugno mga... O sige, bugno! Auntie Fanny, please lang. O, unsay nahitabo nun eh, ha? Dagang kayo salamat ka, pamiabot ka. Kana siya kap! Kana siya! Nang hagad ang bugno! O gano bugal-bugalon ka magkaayo? Ano binuwal ka magidinhi? Ano bang imarao ito rin ako pagkamangkon? Surian pa ko rin nangkutanan ni mo! Auntie, Dali. Aritas gawas kapilya. Ayaw mo pag-away sud sa kapilya. Kaya tingalig, mukaliting kahugno. Sige, aritas gawas magsulti. Dili na kinahanglan, Kap! Dili na kinahanglan. Ikaw, bantay ka lang akong bayutak, ha? Bantay ka lang dyan ako! Ayoy! Nang hulgo, do! Sige, wang! Mag-abot ako yun tas dakong cross! gusto na lagi, Auntie Fanny. Makalagot! Ano may suod siya din his kapilyo? O kitama yung ako pagkumangkon? No! Di na ba ako si Iran? Auntie, Anastasia, ayaw paglakaw nga ikaw ra. Naibaw ka ba nga delikado na ang imong kinabuhi? Kapitan. Wa man ko mahinaway sa gibuhat sa imong iyaan. Ikaw lang siyang milaban nimo, pero di lang ko gusto nga anhe mo mag-away sud sa kapilya. Mabuto na akong giingon ni Auntie Kap. Da! Saon! Miyol po manayon ako kung kas papagarungon ako nga iyang giingnas dayan nga pagagnaw! Uy! Sige sa siya mo! Mamandong nga! Pabuwagan iyang anak, ha? Auntie, giandam ko ng daan ang akong kaugalingon sa mga pagsaway. Dili man tingali ko mamatay kung puno nilang pagsaway ang akong pagkatao. Anastasia, ayaw paminawa ang pagtamay sa laing tao. Mao'y sunda ang pinitik sa imong kasing-kasing og laome ang mga saad ni Jay. Nagkasulti mi kagabi eh. Og ikaw ang tanan alang kaniya. Kap. Ay, may kinakita ta, Jay! Gikan ko sa kapilya, Rol. Akong gibutang ang puting rosas sa imahin ni Mama Mary. Alang to sa kumahal. Ay, sa ato pa? Nasundan ka di ay ni mama ni mo? Nganom di ay. Ay,
pastilan, naaptan sa imong inahan si Dayan sa kapilya o dito giayon niya kulating sa pagsaway si Dayan. Sa, May gani kay misunod di ay si Fanny ni Dayan. Og iyang gipalit ang pagpanghimaraot sa imong inahan sa akong amiga. nanghilabot is mama? O mas maayo gani Gino kay naabot ang kapitan kay kunwa pa na magbukno gyud si Fanny og si Nang Rosing. Gibuhat ko na ang tanan sa pagpasabot ni mama. Ako na sige hangyo nga dili hilabtan ang ako mahal. Ay, Bastilan. Paita sad bitaw ng inahan ni mo, G, uy. Pagkauwawan man yung maayo si Dayan. Jay, mangayo lang yung pasaylo ni mo, ha? Kahit kung ako'y magka-timing sa imong inahan, na! Maupaw yung siya glinabdot na ako siyang buhok. Rol, ako may mga ipasaylo sa gibuhat ni mama kang an. Pero mahangyo lang pud ko nimo. Ayaw pa sakitis mama. Ako magusing inahan. Ay, di sa mahimong palabian yung tamay si Dayan, uy! Di sa kumusugot, ana! Best friend forever gina ko ng akong amiga, God! Nakasabot man ko sa imong gibati, Rol. Ayaw lang kablaka. Hangyo na ako si mama magbayo nga. Dili niya pasakitan si Ann. Hi, Jay! Oh. Utrosan ning miabot, ay. Sige, Rol. Matrabaho na ko. Jay? Jay, ganit lang. Oh. Noon sa man ka. Magpauban mo ta ko nimo. Matrabaho na ko. Kadiyot lang, God. Magpauban ko nimo sa among bahay. Kay abi mo, doon ako'y tanaw dito. Kadiyot lang, God, kaayo. Maliit na ko, hina. Si Carol nalay pauban na. Di ko! Ikaw may akong gusto. Abi mo, paminaw ko. Secured ko. Kung ikaw may akong kauban. Sige, pamugos gyud we na. Dili ikaw ang akong gikasulti. Hoy, motrabaho naman guna si Jay Good. Kanang imo magina siyang pugsa sa pagpauban nimo. Uy, ano ka? Siniswerte? Ayaw pagbuot. Jayon sa man. Imo kaubanan o dili? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!